diha sa eskwelahan? Kaalam na nimo nga pagbatok niining Satanas nga nagsunod-sunod nato kada adlaw. Unang salamat, walay lain gid natong sandiganan, walay lain natong kapadungan. Ang ngalan ra gyud sa Dios nga gamanan sa tanan. Oh Lord Jesus, nya naginglan pud ni nga tun-an nato di ay nga makapabilin ta niining pagpalatay. Kay ang pagpalatay naa gyud siya kanunay. Pero pag on and off naa nimo. O naa nato. Unang salamat ining panahon na mga igsuon. Yagit ang di pahinumduman. Samtang buhi pa ta atong mga edad ngayon ini. Mga napoy mga gulang-gulang na. Gipabilinan pa ta kinabuhi sa Ginoo para di ay nga mabuhi tayo diha sa pagtuo. Pagtuo sa anak sa Dios. Kung kinabuhi nga gibilin nato, dili kinabuhi nga nasuri-suri sa kalibutan. Pahimulo sa tumuna-una, pangandoy sa bisang unsa na dili iya sa Ginoo. Ang tuyo dahil sa Ginoo nga kining kinabuhi ang gibilin nato, ikinabuhi nato sa pagtuo sa anak sa Dios. Amen. Salamat sa Ginoo. Kada adlaw nagpalatay siya sa atong mga kinabuhi. Dios nun nga pagpalatay. Naanay installation nga niya, installation sa kurente nga niya sa atong kinabuhi. Mo turn on, mo turn off, naa nato. Pinaagi sa pagpahimulo sa iyang pulong nga nasa Biblia. Pagpahimulo sa iyang pulong nga naa sa mga spiritual books. Kaning morning revival guide. Nung unang practical kaayo. Morning revival guide, mutabang yun nato. Na-explanation, igo lang ta sa pagtulon. Mingon na tag-amin. O Lord Jesus. Amen, O Lord Jesus. Sa kasayon mga igsoon. Kaon man di ay ta. Sweet turn on lang kita na ng Espiritu niya sa puso. Amen.